Sayaw man lagi na loy. Ha? Guys, maayong buntag ka na tong tanan no. Good morning, good morning. So, karon di ay karon may mutarok sa among balay nga gamay. Ito no, magdala tag taratara. O napugkoy gib. Pak mura nag ako ang kuan. Ako ang mamandayay bitaw no, iuna ni nako didto. Nya kani pod akong dalang silupin ipanguli pod ni nako sa katong gihulam nako sinina para sa ato sa bata ba. Yuing. Unya mutugbong po di ay mi kaya among ipa palit mi sa ipadugo. Ya, si Luy ang driver. Hindi ko musakay kay perting dan guys, padung po di ay mi mutugbong. Kaya nga among padugo isda yan. Nagkatuka-tuka ko manong pinagsan. Kuan nagkapunta sa mga kuan no. Kana ang katiwangan. Ako na lang isulod sa silupin. Lah. Yan raman. Wala unya dito ra ba kuno kay kuan kanang walay agbijil. Gidala na lang unta na lain siguro latunuan. Ay glad. Ambot dagan ko to anak gagmay pa. Murag kuan di to ni Nirya da. Nirya ba? Di ba manghud naman to ni Nirya si ano? Katugbong naman lagi ta so dinhi ta paingon sa merkado kay magpalit data og isda. Isda tong pangitaon kay maoy ato ang ipadugo sa ato ang balay no. Isda kuno kay kuan kana ang dili mo lakaw siya ra isa so daghan kay sila so daghan kay grasya charot bitaw no. Mao pud ning ipalalihi kuno nila isda pero kato po nga akong balay dito is isda gihapon to ang lihi sa balay lami daw kuno ang isda so dinhi mi sa merkado kami man duwa ni Luy ang nag tugbong nagpalit dayon mi og isda nya pagkahuman sa kawadon dayon konsumo lagi so pagkahuman dani nangita pa ta og kuan kay basi na pagiblabas kay buntag sayo man lagi na nato gi kuan so mao na nagpili-pili na pud data nya kana lagi kay may sounds voice over gid ta dayon no kay may sounds voice over Israel gid ta no matik na gidayon na nya pagkahuman dayon gibayaran na dayon na nato kay basin atong malintan bitaw di joke ra to no. So pagkahuman dayon dinhi na pud dayon ta sa mga gulayan kay panakot kay kinahanglan medyo tag panakot no so ato na pud dayon ang kuanan og panakot na dinhi ta nya ang ato ding kameraman ako ang anak kunda nga si Luy siya day ang nagkamera na no. Nya pagkahuman na pili-pili ta pagkahuman uli na dayon ta no.
uli-uli na dayon mi kay human naman mi og pamalit. Panakot raman og kuan among gipalit dani. Panakot ra og isda maura dayon og bugas aw matik na dayon apilpan. Ako kana ang taray padugo na ko no. Niapan mga lamas. Balik tag bugas. Unya na rin tamukan siguro. A few moments later. Tagka na tong tanan guys no, karon day may magtaro kay 28 kuno. Ambot unsay naa sa 8. Unya ako hang kabayo aw nag kuan na siya ang nag bangag. So dani guys, bangag-bangag na niya. Bangag-bangag sa tumang kamingaw. Bitaw no, 28 nindot man daw kuno ang utso nga nay utso kay aron kuno gid na dili mahutdan sa kuan kana ang di mahutdan sa bugas hala ka na iya na rin na danang gi kutkutan katugi kutkutan kana sa di ha loy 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 panikin papa dali na oh ali dani pangapi. Pasawa kadaan? Si Luy-Luy po. Yang papa may magkuhan si Luy-Luy ang magkukot. Sure ba? Okay. Yung helper si Luy-Luy. Siya may magkuan. Sa kinaraan bitaw guys, o kani ang tanod ay kining unsay pangalan dani? Nylon. Kung bugtuon daw na siya, kintay ba pang iton sa iro ug unsa. Dili daw na pwede, dili daw na maayo balayan kay naay nagpuyo. Na ug maura imong yuluti. Makuan gid kada. Tanaw sa antimirasi guys. Pagod na sila guys. Dali ra na ron. Tok na ron. Sige Luy. Ay patay-patay Luy kay hindi na imong kwarta. Oh. Hindi kay nagilper. Di na masugod. Wala na sulod. Ang unsa to ti? Asa nga iring? Piso udah gigakod ay gitangag ti da. Kader lagas layo kailangan mo na. Na jud. Tarok na diri guys. Oh, nya dagang ka helper sang kuldudo. Na si Papang, si Unting, si GB o si GR.
Ye, siya tao. Tuwa luyo. Kaon tag santol guys, tamis kay santol. Asa mo na? Sabi mo na kung diri na padung. Dani nagatubang ipa atubang sana diha. Anay balik dani. Kuha ka ng bag. Nga ra. Dali ra mahuman guys kay pila ka buk helper oh. 4 ka buk. Dagan hilper. Siya ro di na matindog ron. Daan naman yung simbol halig eh. Yun ang pambusok na bata ba. Nanay bangag. Kung gani JB, maap kasi yung tao. Muan ko rito santol lagi santol ti sa jupa bitaw dali tara di na. Siya pagsaka ni mahabong man. Kana ti ba pakuha na na masti oh. Ipakuha gani na ron kay kadagma ko gani. Snack na po di ay no mga snack na kay alas 10 na kape niya tan lang sa ta. Ay naman Amadedaan 160. So mga unday tao. Kamu Meron nila benta na, bagong ga. Amang yabi dyan. Yan natin. Princess. Ayaw. Lani, awan na dyan. Kargay mo motor na. Agay, mamutoy ba? Atay. Wala karga. Motor niya, karga. Wala karga. Kamu gagawin tayo Ay, mag-gani ko ba dalan pa? Distansya bakit nang motor ba? galing ito. I-atid dito man. Abi ako kan ba? Pasulor ba? Pasulor motor? Ha? Gitangke mo motor. Okay, gay, kargawin mo na. Nara ko bantayan ako gapon no. Kol! Okay kaya na, okay kaya ito na. Share mo doon. Puyo ba? Ha? GB. Oh. Sige na. Dili ko lunit lang. Na, ha? Lunit. Apilan lungnek. Oh, lunit lang. Okay, lungnek lang. wala Ina na, Nor. sa karon na hindi lungnek karon. Oh, ano? Baba doon. Adios. Oh. Nariadalan na nila. Sada kaya dalan na ni Papa oh. Hindi ta kayo na. Oh. Mahawan ra na. Oh. Mahawan ra na. Oh, di ta kayo niya. Oh, di ta kayo. Ha? Eh, uban mo doon. Hindi kayo. Amot, asa ta putulong ka tayo? Imo jib. Oh. Sige GB. Tadi pero begitu
160 lang yan. Halang na yan, GB kay. Galing oh. Check ka, reset ba? Shit. Oo, pag saba, ato ikon na. Pag may saba, ato ikon may ibarong. Ay, nanang. Cellphone, oh. OGB, OGB. Wapa ulit panday. Si Brown. Snack ta guys, mura butag pandayan eh. Aman. Ama na sa dito. Kan! Dahil siya na. Purot na isa kuan. Pang, oh. Te! Auntie Mirce! Ang cantik. Kunta. Yan na, ah. Ila ka na pagpalit niya. So ito na 5.20. Balik ako rin tanan. Ay, kinuha. Yung agpuan. Dilit pa Gadyo, tayo. Joy. Gadyo na Joy. Dana, oh. Dan dapat. Dani, ba kayo naiya? Kuan ko dani yung, di ba? Dito. Wala, nagdaro mo rin eh. Hmm? Uling sila. Wala, uling. Uling. Yan, dyan. Pwede na ba kayo ang oras? Last day sa 22. Basta. Papalit na lang dito tamban, Loy. Wa may tamban. Last day, 22 na. Luya man ito basta na ito ato sa konda. Ah, wala di dani area. Gangga ba? Oo. Ito dapat. Ayan, unahan na sa kuan, Medina. Diyan pa ba? San Luis. Ah, sa rin si Papa Tuto lang. A few moments later. Nato ang karbahante. Sulani na pud tamag. Haling kay para paniudto na pud ni siya, guys. Di kay tagpaniudto. Dan kung haling. Unya kay basa man karon ang kapoy. Wa mi ka pangahoy so nagpalit ta. Agi. Ya dani ko naghuwam ko sa iya ni Mother Earth na kaldero kay dani taman lungag way nang dagano na to kay purya buyag man sad mi daghan pud mo unya ang nagtrabaho pud no. So pamilya ginang nagtrabaho akong papa, akong mga manghod ug akong mga uyuan. So nagtabang sila. Naana sila papang patrabaho po dito sa balay pero giuna nila dinhi kay tarok man. No, nani mi ka balag pobre pero magtinabangay ba tabang-tabang gud mi. Tinabangay mi sa mga lihukon. Pagka guys pagluto na sa nilungag nga pinabukal kadi ko kamao nya kani kay master man ni siya sa wakas. Si Papa Tuto dahil ni bana ni Mother Earth. Daghan mga tarbante. Nya dako among gikuanan kay lami man na kay purya buyag man sad mi. Ang tarbante daghan kayo. Mao. Sabaw.
Kana lang sa ato lauyahon ang tanglad. Yan na day danita ilan ni Mother Earth kay nagtaligsik ganina. Ini ang kanon ko ara dito sa gawas si papatuto pud ang nang digamo kay iyahanggi kanang kuan ba pinabukal di man mi kabalo. May gani kina si duha ug 1/4 Pakapinan 1/4 na. oh. Kalas na dahil niya, sorry. Ha? Ang pa ka. Daghan pa oy. Ano, nagutsinta. Anoon nyo, pakapinan na lang ng 1/4. Okay. Itong panakot. Itong ilunod ang panakot. Na may kuanda ni pa. Bihod, pero walay kuanda. Kanang walay kuan manang. Abdo. Isa na. Ha? Natay ako sa bunso. Gilunod ni Manang. Gilunod ni Manang ang kuan Manang. Ate, kuan. Si. Jay. Narito. Sa Sa narito. Gawas. Nga busy sad sila ni Manang Uti. Kinsa na ah? Ay angkol. Ali kol. Nya kani ato iko ani sa tinuwi. Mayo gani kay kami duha ni Manang Uti. Ay tulog ini. Si Madera Earth, ginagawan man sila nag-block grocery. So kami na sa kusina, tabangan po ko nila, papatuto kong naglungag. Ay, is the Lord na ay. Habang inaani ni pinabangay. Kinani ka enjoy ang among pamilya, guys. Balag pobre ni.
palang pobre ni. Inabangay mi balag bihon-bihon ra. Pagmotor ka, Carl? Ha? Pagmotor ka? Payaw sleepy lagi. Ang ito bill. Yan. Ano makapamagpuan? Wapagilisin siya. Magdambil na ta? Unya kami tulo. Si Marang Utik, si Auntie Mercy, tabang punta sila. Food para sa di sa kinilang. Tura. Parakot niya. Baras-baras Auntie Mercy. Ito at si Marang Utik. Oh, siya nagtiwas. Tinuwa. Oh, grabe. Ito may sabawan ni. Ito may sabawan ni Tek. Ay, Jay. Agay na am di giya. Unsa man Ito may sabawan ni. kuan unsa man sabaw dana suka? Suka guro, suka. Para. Kani nga suka? Suka na yun. Oh. Kani na tayo. Tagdaw na. Ikos guys. Mapanin hugasan na ni Tek. Wala pa lang ako mutik sukat kay. Tigaon mga pala guys. Kaya magawas yung suga. Kana siya di ka si Julia ng problema dahil kay kada buwan dahil kaya katagalan niya pagkain. Batang Tek ay kag ato ning kuan na kuan. Na. A few moments later. Nabarog ng haligi. Nya, pabarugon sa nila tanan na sila mangaon. Paguro ni sila ipanggutom. Kote. Isang tiga. Gipalit kay Tagdis. Pagsis? Ay lani ko no. Tima. Karong karong kare. Ang gani ako kay sinukaan. Pinalaw ka dito ka? Sa Mr. and Mrs. Pita 30 ba? Asa mo na dapit? Kuan ba bay barangay? Lay kuan. Asa gani dapit? Wag ba ako kung na papao. Si andini kay sa mapag kailaw si Carlo. Kago ba? Mo tay sakyan ay sabaya sa. Isa may muka uban. Ah, pura isa. Sabaya ko bi. Naraw mo po. Bigson? Sumba ko na. Tungod ni Yuyo gibaligya niya. Ano lang nako dra sa papirmahon mo. Ayaw sila panhaa di atin. Problema biya ni Abilio. Papirmahon mo so iber may klaro. Uy, init ra biya to. Manang alik na dayon. Bata ni Abilio. Sina? Ngaw na mi guys kay ito na. Dali na kami bisan. Aman si mama ni Musi. Aman tong kinila. Ay, namigay. Nilong mga bata ay. Tigwa ng mga bata. Ali na pa. Yo. Kanang iring review tapi kay kuan kayo. Mga bata Kaya nung mga tigwa. mga tiguang pinagtrabaho, pastas mga bata luya ng mga tiguang. Kuya na mga tigwang. Sa baga na yo. Di dayon. Diyan na dayon ni mo ta diha. Ala na taong mga maat nga luya naman. Paman imo din. Wa bi sa imo bi. Ay nako ko bita bi. Utanan, pamputan. Tubawi ba? Ha? Tubig.
Yuto kay apa ka? Nagakita tawa sa tol. Ikaw ko na na imo. Paniudto ta guys, paniudto guys. Paniud to ta. Luyo ang video dani amay mo na. Grabe nig CCTV nga balay. Gani nga balay. Di ta dani makahungit og kuan. Bulyada. Yada. Utan-utan o. Kung ban bata dati, ahal man to. Oy, nana tanan. Mga bata. Lahi man nga bata. Wala akong trabaho kung pinsan mga bata kaon. Panda dilunta. Ingon man siya ganina nga. Kam na ang pamukala, hindi ko kabalo. Bato na sabitan. Kumagay ka na diret sino. Kaya kung kwenta to saya. Kau na me. Ito kinilaw ni mo dito sa kwan me, wala ginatangan. Bakit pangag? Mangita na sa kinilaw di ay. Yo, sama-sama may pangag. Oo. Pa kanan pa. Pa nga pa on. Nadagang kay kanon. Wa pa na tunga ang kaldero. Pwede na panyapon. Nako. Aram ko tus jumel eh. Ni uli dumili. But ba ning ko nga pahwat ko. Ngano ni uli mas DR og DB. Tuwa dito ma. Ang kakal sila. Likod. Yan, tanaw na ko Nara, dala, kay anon. ko sa tanduay nagdala. Bunga po man. Dalawa man na. Kaya ko Sabaw. Sabaw ka. Taon kami kay bakit. basig to guys. Sabi sa nang basig. Ako na dai mo dito ka lang. Stress. Bagay ka panyud. Bantay ko. Orang sila Marisa pero wala ron nagtuto. Sabi pa. Mas bigyan man niya. Nga inungkon man oh. Di man daw siya mato nung dodo kay wala daw bantay sa baboy. Hindi ako magmotor. Ha? Ano niya kung di ka pa eh. Uban na jo DPI. Ila Jojo ba? Kung bilang ka dilang. Mawa din nila dadada ilayuyo day. Wala. Banga. May kumot ang banang minyo kaya. Ano yung silingan dito atong Nanay dalaga dana. asawa ni ay ito ni Nora. Gaw ba? Ito si aning Hugas sa punta guys, human mata pangaon niya, dili man ta sa iya ni Mother Earth. Kinikin tubig ko. Ito na karamon. Pila din ni ka minutes, Manjojoy. Ha? Pila ka minutes. Ito. Ay, isa lang. One minutes na. Mag-juice lang ta. Nya pan. Unya diri ta. Na may kanon. Hala ka. Cool. May kanon. ba kinara akong kwaro. Nya, sabaw. Ha? Dani ta magpakaon sa kwadrado. Gana ra nagbaso ay mo gamit ang bildo. Baka ilang kuan isa ka kuano. Si mamang manggay no nangala guro mamang oh.
Kasi kisugo ni mo. Mang, dani mang. Bali ang tarot-tarot. Putol sa langkat sa dako sa ginas. Manggareya kinangala. Ano mang? So si Lolo ipapalito ko, wala na nagkuan. Dali ko. Usubong ko sa iyong mama. Dali mang. Munida ni ang kwarto. Dagko na pong kwarto. Asa yung kwarto na? Kani dinhi duha. Sala dito, dito dagan kusina. Kamera na ini human. Kamera na may tiris mo na. Kani? Mo kayo ni may tiris. Oh, tres, dos, isang dos. Kamera kayo dulu. Ha? Kamera kayo dulu. Kamay ra? Ay na city man siya, city to ang kuan yung dagan ito, city ang dia. Tiris ang tiris. Dan tirisan. Dan kutub. Mga katulad mo na pong tiris. Katore sa una dito balay, katolikan gyapon nila. Ko tagay ko sa ko de. Wala magkonti ko ng tawag dito ganina mga alas 12. Kaya maipatubong sila ni kuan manang. Namo niya distant ang sponsor. Awa day ka ganina basta panawag niya wala